Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaasa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ni ikaw. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus agi sa kaumahan sa trigo. Unya ang iyang mga tinun-an nangutlog mga uhay sa trigo ug tapos nila kini kusukusua sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Apan pipila sa mga Pariseo miingon, nganong nagbuhat man kamo ni anang gidili sa atong balaod nga buhaton sa adlaw nga igpapahulay. Si Jesus mitubag kanila, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David sa dihang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios ug mikuha sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Unya mikaon siya niini ug ang iyang mga kauban iya usab nga gihatagan sa pan. Apan gawas lamang sa mga pari, gidid-an ang tanan sa atong balaod sa pagkaon sa pan nga hinalad ngadto sa Dios. Og si Jesus midugang sa pag-ingon, ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kung naanay set up na kaayo o niya naanda na kaayo nga balaod nga gitamod sa mga kadagkuan o sa kadaghanan niya dunay tao nga moabot niya usbon aniyang balaora murag kuan kayo no kanang sana makapatandog na to ba makapalagot, makapahiubos o makapasaway nato. Pareha ng balaod nato nga naandan, di hinuna siya sinuwat nga kon kaslon ka kinahanglan gyud na ay hikay. No? Mo naandan gina siya. Kaslon gi kasimbahan kinahanglan do na gyud hikay. Nga daghan kaayo ana nga maglisod og kumplay karon labi na pandemic, magpuyo-puyo na lang kay maikog man ayaw kay ikog ta mauwaw ta ana mauwaw basta imong usbon para sa danang balaod sa traffic na kon green gani magatubang nimo unsa mo na go stop unyang mo stop ka kay usbon nimo businahan ka pip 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 unsa man kadya buang ka wa ka kasabot anang balaod. Anaon ka? Ana. Kanang balaod ngang pari wagi asawa. Ganahan mo ana? Ha? Ito bagbag. Oh, nyag mga asawa ko. Simba pa mo. Jutay na lang kayo mo dun eh. Sa gamito na ng asawa ang sige lagpasiksi. Kuan ba makadisturbo. Pero mao sa nigibati tingali sa mga Pariseo kay kaning mga buluhaton sa adlawng igpapahulay gidefine kay na nila kay kani magong adlawng igpapahulay kuan kay ni balaan jud kay ning adlaw nga kinahanglan ang imong mga buhat pinasubay gyud sa balaod sa Ginoo. Pinasubay sa balaod sa Ginoo. Nya wa man sila modawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to nga ang gibuhat ni Kristo diha sa adlawng igpapahulay gisaway nila kay wa man muhaom sa ilang gusto pero ang nas ilang unahona sundo nato ang Ginoo kun unsa ipabuhat sa adlawng igpapahulay. Pero wa sila modawat ni Kristo nga Ginoo. Mao to diha na problema. Kamo mudawat mo ni Kristo nga Ginoo. Dawat? Oh, mayo. So di gyud mo reklamo kung unsay gusto niya. Di mo reklamo. Ha?
Parisiyo mo. Aksyon naman mo reklamo sa bitaw no. Oy, kuyaw kayo Ang Ginoo, kung maoy mo sulti nato, sa pasabot, ang balaod sa Ginoo, kay siya may naghimo, siya say makausab na. Ug iyan ang usbon anytime, matud pa niya diri, ako'y magbuot, nganong kamo naman oy magbuot nako. Pero natos una, gitugot dahil na ang kuan, kanang sa inani, abortion. Gitugot na. Waoy. Niya karon, kay na may mga balaod, o na may mga nasod nga ning alaw og abortion, di wa na, okay na. Kana ding same-sex union, kanang magtipon ang babae og lalaki, gitugot din na as una day. Gitugot na, puno kas libak, og imo nang buhaton, luod kay katanaos katilingban. Pero karon kay na may mga pipila ka mga nasod o pipila ka mga celebrities nga nagpakita nga uyon sila aning uyon na lang sang kadaghanan. Kita din wala pa tay balaod, pero ang ubang mga nasod nana. Pero kita din doon na tay balaod nga ayaw i-discriminate og nagtipo na babae ug lalaki, imo gani na silang kasab-an or imo na silang libakon, pwede ka ikiha kay ilasan ng right. Pero wa ta mo ingon nga kaslo nato ang laki babae, babae, lalaki ug lalaki. Wa pa ta na, pero para nako paduong na gina. Nga naman, kita may naghimo balaod dinisiyota, pero si Kristo iyang gipakita nga I am the supreme ruler. I am the supreme court. Di ba ang Supreme Court man mo indingan sa tanang balaod o magkalalis-lalis ta, Supreme Court mo desisyon. Si Kristo yun mo supreme lawmaker and lawgiver. Muna, kung mutuman ganita sa iyang sugo, purting nindutas atong kinabuhi. Diri sa unang pagbasa, giingnan kitang San Pablo, tungod sa kamatayon sa anak sa Dios nga mao si Kristo, napasiguli ta ngadto kaniya, nagpakamatay siya, kinsa man nga magbabalaod nga magpakamatay para pagtuman sa iyang balaod na dinis Pilipinas na or sa laing nasod. Kana bang magpakamatay gyud ka ba aron pagtuman sa imong balaod? Si Dr. Jose Rizal nagpakamatay kuno to para sa pagtuman sa balaod nga sariling kanang doon na nagitay kaugalingnan ba, freedom, dili ta i-subject sa mga laing nasod. Kadto nindot sa tingay ito nagpakamatay, jutay ra kayo magpakamatay. Kamo magpakamatay mo aron lang gyud mo simbas misa, magpakamatay o dili? Naroy mo so diha nga nagdaog masingan nga ingnon ta nga og mopodayon mo og misa, rakrakan mo namon tanan. Saman manguli mo o padayon lang? Uli. Ari ko agi diri Ari ko agi diri, bahala mo diya. Kanindot unta nga maliwatan ni Kristo nga nagpakamatay, kay kini di ang balaod ni Kristo sa pagpakamatay aron mahatagan tag kagawasan, aron magkauli ta, mao nay pinaka-epektibo. Kana bang magpakamatay aron magkauli ang maayong kabubuton. Kay kani man kung pagpakig-uli sa maayong kabubuton, labi na gyud sa Ginoo ug sa tao. Kay dako makitagsa sa Ginoo, kay ning sige matagkuyog-kuyog sa iyang kaaway nga mao ang yawa. Ang Ginoo gyud mao mismo ang nagpakita nga gimahal ti ka, pakamatyan ti ka, aron lang ta magkauli. Pagkanindot ana nya kanang maong balaod nga makpakamatay tungod sa dakong gugma nga magkauli, mausad na imutukmo doon ta nato, matud pang San Pablo, aron mo atubang sa tas Ginoo. Di nato siya talikdan, nagpakamatay na gani na, mo atubang punta niya. Para karon ba ni atubang mo nganis Ginoo,
Pero ambot inig humas misa, di ba kanin ninyo talikdan? Analitan, moatubang pa mos Ginoo, kung moingon ang Ginoo, higugma ang imong kaaway, kay kanang imong kaaway, mauna ako. Moatubang pa kas Ginoo, sa mga nag-rape sa imong anak, niya na priso, niya naingon na yung Ginoo, nabilanggo ko, imo kong giduaw. Moatubang kanya dito sa bilangguan. Niya siya mo'y nag-rape sa imong anak o gipatay pag yun. Moatubang mo, dili. Dili. Lisod no? Lisod kayo. Pero ang mahal nga birhen, si Maria ba? Ni atubang siya sa mga tao nga maoy nagpatay siyang anak o nagbitay sa cross. Ni atubang siya. Nahigugma siya, wa siyang suko. Nga naman, sundo nako ang balaod sa Ginoo. Diin man siya nakakita sa balaod sa Ginoo, diri siyang kasing-kasing gisod sa Ginoo sa iyang kasing-kasing. Nduta na no? Nya, sawan, nagtuo mo nga makaayo na nato o makadaot? Ang pagsunod sa Ginoo ba makaayo o makadaot? Nindo na, unison yung kaya mo. Nya mosunod na mo ato nga ang nag-rape sa imong anak o nagpatay, inyong higugmaon nya duaon nga tos prisuhan. Makaayo po na nimo. Makaayo dili. Oh. Di kusog kay mong tingog ganiha nya. Karon nawa man lagi. Oh, mao na ingos Kristo, nagdaig kamo kanako sa inyong mga bakba. Apan ang inyong kasing-kasing halayo kanako. Kini manggong kasing-kasing mao na manggod ni ang move us into action. Ug unsay nas imong kasing-kasing kining sa hunahuna usahay move pero dili kayo kay maglalis-lalis mo ni. Pananglitan ingong hunahuna ingon man Ginoo god nga higugma ang kaaway. Moingon man sana ang laing bahin sa imong hunahuna. Unya imo nang higugmaon patay ka ana. Unya unsa na malay mo kaugalingon? Di na lang nimo respetuan imong kaugalingon. Sa dili ingon man pasayloag kapituan maglalis man ni hantod wa na lang hinungkay magbuhat, magtulala na lang ka ana. Pero kaning kasing-kasing di naman ni makiglalis ug unsay iyang giuyunan buhat gidayon. Kani ba? Ug unsay iyang gituhuan buhat gidayon na. Panalitan ang iyang pagtuo nga maaygyud ng patyon imong tupad, patyon gidayon na niya bahala nagway rason. Kana ding mga adik di ay. Siya ngano imong tunggi patay sa trip lang. Sa ato pang iyang kasing-kasing nag-trip ato. Nanong gi-rape man to nimo imong anak, nga imo man tong anak. Siya trip lang. Limot man ko, anak dayto nako. Kadto bitang gihurot niya patay iyang anak, diha batos lapo-lapo, gihurot niya patay hasta iyang asawa hiwa-hiwa pa niya. Pagkapriso na niya, ingon siya, hay mangug kayo kusdag. Sige dagsiyagit og hilak dito sa prisuhan. Gahilak kay nagmahay siyang gibuhat nganong napatay to niya tulob tingin to kabukan ako iyang asawa. Tungod kay na bad trip siya sa drugs. Hilak og mayo. Mo na ang kasing-kasing kung ang sud Ginoo pabuhaton dayon kas mga buhat sa Ginoo, di na magsigig analyze. Kay kung ang mga balaod sa Ginoo ato pag yung analyson, mabuang na lang ta di gid ta kaapas sa iyang pamaagi. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, unsa to? Ang Dios maugayod ang akong hinabang. Kani siya definitive kayo ni nga pagkasulti, maugayod ang akong hinabang. Pasabot ang balaod sa Ginoo maura gyud ang sakto, maura gyud ang makatabang nato. Mo bitan ni kaning atong pagsumpo aning COVID ug wa gid ni siya pagtugot sa balaod sa Ginoo, wa gid ni kapuslanan ang atong pamaagi. Kani bang atong pamaagi ba? Karon ra ba sunod ta sige balaod sa kwarta. Kwarta gyud, ang balaod gyud sa kwarta mo itong sundon, di na balaod sa Ginoo. Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig sunod sa balaod sa Ginoo nya gasigig sa likway sa balaod sa kwarta? Taas ka mo. Duko lang. Nagsige bitaw mig discuss.
Diha ato mo nang giabangan diyang kilid. Yang kilid ba? Nabangan na natog tag 20,000 ang buwan kay para lang ta makagamit diha kay wa man tay lugar pa kayo. Wa tay social hall mo nang natay mga tent diha, anha ta magseminar, anha ta magbunyag, nya ang parkingan sa nato madomingo, extension anha sa diha. Nya kay naman tay daghang mga lubi diha na mga lagas, mga hog, na kanos ilaga tubabaw mga hog. Sige na may gunahon unsaon. Hangtod yun nakakam up gyud may nga na may manananggot nga wa kayo'y trabaho atong pasanggutan haron malimpyo na pag-isuka suka lang di lang tuba kay mga hubog niya may dire niya mga misa ko dire mag duay niya hinoon ko tungod sa tuba karon ang nituba diha sod na sa mga duha ka semana tulo ka semana labi na girong last 2 weeks mag-average og 4 ka container kada semana 40 na rong baho ang suka diri sulod. Amo tog nasipiat pa mi sa mount, analyze na mo gabi sa pastoral ing sa murag mahal ra man ni pader pagka. Kuana kay isip na lang sag tabang sa manananggot atong bayran ang iyang tuba, ang iyang suka tag 100 ang galon. Usa ka galon ba 100. Nya kuara man day kuno na kasagaran karon mga naara kuno sa 80, ana, 75, 90, ana. Oh, nya napadyo kuno na roll unsa to ang duha ka adlaw dili ila nya ang 5 ato. Karon iya tanan. Ana isa 40 anang ko ada pa yahay kay manananggot ana. Ang among giistoryahan na ro ang kahayahay kay dako kayo makuha. Nasipyat pag yung analyze nga ang usa ka container imbis 4 ka galon ang sod na 5 pa gyud so karon ni delivers container 5 ka galon ang gibayran isa uwan sa sobra na gitug mayo 4 ra man gud ka container nganong gilima man na ako man say ga-analyze bawi atos manananggot na kuloya sas manananggot no usa ka semana niyang kumbate moabot og 2,500 niya bawian pag yun niya ang ako hinoon diring dupa-dupa nga mo sobra sa usa lang kadupa sobra naman eh wa man ko bawi ana ba wagi ko mananggot wa ko magsaka wa ko magsigi og kana ganing kapyot anang palwas lubi amo to nin ko sige ato na lang ipahaom sa standard kigistorya pa ko sa manananggot liam ato ito istoryahon liam kay nireklamo atong PPC karon ang problema ang suka na sad siya asa man nato ibaligya nako kung mamaligya tag suka din mura na hinuon ta anig karbon kompetensyahan nato di atbang ang among na desisyonan atong panghatag ang suka onya donation lang no love offering suka for salvation suka ni San Vicente para sa kaluwasan. Di ba? Maluwas man ta kay di ta mahulgan na ng lubi, di man jud ka matay. Nya, aron malimpyo nami manananggot, unsa may atong ibayad sa manananggot. Di ang halin sad sa suka nya, di man pwede mamaligya ta kay di man ta money center dinhi, donation. Basta nahibaw mo nga tag 100 atong bayad kada galon. Nya, ang ato lang sa diya ana ta manghatag anang atbang kanang tent kada Domingo. Whole day sa Domingo manghatag ta diha og suka for salvation. Saint Vincent's vinegar. Di ba? San Vicente. Naman sa mga lana, naman sa mga kanaganing tubig gikan sa lain-laing mga sinda, tubig sa Lourdes, di ba? Ana na. Ato din is laila paminaw, no? San Vicente's vinegar. Anindot man sad para sa salvation. Isa unsa may masave nato ani? Ang suka kay medicinal man na. Makatambal sa COVID. Di ba? Nindot kayo. Muna ang suka igabot niyo imna. Haron ang COVID mawa pero ang imong tinaim malata. Dito ato ipanghatag nga donation lang sad, donation kay aron sa atong ikatabang pero wa man ta magkuan og kwarta. Dili gyud kwarta ang sentro unsa man kaluwasan nga safety ta diha nga di ta mahulgan ang mga palwas lubi mga laya ana ikaduha nga safety makatabang pud ta sa pobre nga kabus nga mga manananggutay
no nga naa sad sila income tag-adlaw. Unya makatabang punta sa atong kaigsuonan nga nangita og pure nga suka kanang gikan gid sa lubi nga makatilaw sila suka nga pure. Ana. Mura mamugway siguro. So matag Domingo na ha? Kamo ba din panabi mo da sa atong silingan, igo-igo raman niya, first come first serve lang niya ang kinatakdakan ko nga container nga dadon equivalent anang long neck sa kanang pundador. Mo na kinadak-an dadon og mulapas na kaana din akadawaton. Dakag galon sayaw kay tulo ra takabuk ani makahurot. Ang kuan lang kanay kinadak-an og magamay-gamay mas maayo kay para daghan ang kuan. Kada ra man sa na Domingo. So tingali karon na naman ta dito yung mga sobra sa 8 ka containers, daghan-daghan tigitag mahatag karong Domingo ha. Ana, mga 8 man to ka container. Ana ha. Nganong nahisgot man ko ani? Tungod kay grasya man ni Ginoo. Jadi na to pangwartahon. Nalay donation, kwarta gyapon pero dili ang tumong ang kwarta, kung dili ang pagpaambit. No? Pag-inambitay o ang paglinuwasay. Na siya. Sige, manindog na ta mga luwasonon. Mga igsoon, magampo kita sa Ginoo nga nag-amuma kanato alang sa atong mga panginahanglan. Busa mo ingon kita, Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga amumahan sa Dios ang simbahan, panalipdan og budligan ang atong Santo Papa, mga obispo ug kaparian, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga giyahan sa Dios ang nagdumala sa atong nasod aron mga lagad sila sa katawhan, subay sa pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. Nga ang atong mga igsuong nangamatay, makatagamtam na sa kalipay nga walay katapusan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy-i ang imong katawhan. O Dios nga mahigugmaon tuburan sa tanang kaayo, dawata kining among pangamuyo nga among gituboy dihas gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.